Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala na atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Ani ano usab kaninyo nakig-uban pinaagi ni ining atong catechesis sa adlaw sa kada adlaw no catechesis on air. Bueno, bago pag kong naabot mga higala kagahapon mga alas 4 Friday niabot gyud ko no niya kauban sa ako ang mga kaigsuong mga kaparian niabot mi diri kagahapon kay gabasa man mi series alas 2 o niya kuan pa gapaangay-paangay pa unsa pa mga ginagmayng kuan sa bards na naabot mi diri sa mga alas 4 pasado. Gani ana daw. So salamat dahil taga Cebu no sa inyong pag-abi-abi kanamong mga kaparian, Lukub, Kabisayan, Mindanao ug Luzon. Salamat kayo ha mga Cebuanos. Ato ang mga paisa mga katagiriyon, katagiriyon no kay ang kuan man ang ato ang Region 7 kuan man ta composed of ang ngalan nato Central Visayas composed of Siquijor, Bohol ug Negros Oriental. No, salamat ha mga Cebuanos, amo mga igsuon nga mga Cebuano no nga kuan nagkiabi-abi gyud mig maayo mga higala no maayo gyud nila pagkaatiman namo ang mga volunteers of course no in behalf sa among diocese pinanguluhan sa amo ang talahoron nga obispo si Bishop Julito B. Cortez. No, I would like to extend my heartfelt thanks to all our brothers and sisters Cebuanos, especially our Archbishop Joseph Palma, and of course ang tanan nga mga kaparian nga mainiton kaayo nga miabi-abi kanamong tanan nga mga kaparian Lukop, Kabisayan, Mindanao ug Luzon. No, ako din tibayaon ako mga classmates no. Nakahimamat gyud ko sa ako mga classmates mga higala. Unang-unang si Father Joey Belsinia, no? Si Father Dudong Cordobis, si Father Samuel Papa, no? Si Father kining Glenn Vanson, si Father Kipling Agravante, ang miyembro usab sa atuang banggiitan nga grupo ngo dinha sa Cebu nga maoy naghatag og libre no, libre nga pasundayag para sa ilang mga fundraising no nga ko ang classmate usani ana si Father Kipling Agravante. Of course, ang among kinakusgan si Father Juju Anori. O nga manusab si Father Mario kining nalimot ko sa apelyidong Mario. O nga manusab kining gulang na ta mga higala si Father Mario, no? O nga manusab si Father Omen Mahuzay ang ako ang kining ka-partner sa mga jokes, no? Mga joke namo. O daghan pang uban no dinha sa ako ang mga classmates dinha no o gimanusab ang ako ang mga batch mga contemporaries nga mga taga Bohol no ang ako mga contemporary nga taga Luzon, Visayas ug Mindanao no si Father Acab ni no wala sila nalimot sa akong apelyido akong ngalan ug apelyido Edwin Acab gyud no pagkakita-anay namo ako nalimot nako kay gulang na baya ako nang nalimot nako sa mga pangalan sa uban pero sila nakailara gyud si Edwin Acab no ang banggiitan niya unsa man kung pagkabanggiitan na no unya nga mo ang speaker of course mayo kayo ang mga speaker no si Sister Briggs Makina kanin naka-joke ko mga igala nga niingon ko nga Father Briggs sana Sister Briggs Anstraton no kay Makina ba yan Makina ginagmay pong joke mga higala ba unya si Father Pablo ang kuan siya kanang Katsila si Father Pablo Escriba Romani no mga maing laki mga higala nga mga ipakita niya day ha nila mga itsura na akong istoryahan akong kuan akong partner diri ang ako usab nga expert sa mga information technology ingon akong mga classmate niingon man ko mga higala nga wala ko Facebook kita no man jud wala mo ko Facebook pero niingon si Joey nga kung sa'yo wala, mag-live man gani ka sa nako.
ako nag-live ra ko pero actually wa ko kalibutan ani ang ako ara gyud nga pinalihog mo ay nagdalas tarong ini ako ang mga live. Okay, niingon malagi ko mahigala. Kami si Father Dam, wala mi appeal sa mga group chat kay wala man mi ana, wala mi anang mga abilidara. No, pero niingon si Father Joey Belsinya, kasi wala. Nga nang nag-live man gani ka sa sa tinud-anay na mahigala ko, wala ko kinuha o kabahin ini mga unsa na mga teknolohiya. Pero ang nagdalas tarong ini ako ang programa mahigala si Sister Maria Carmela Sormieda, usa ka batanon nga dalaga, no, nga maoy swito aning mga butanga. Nalari kita sa atong pagtulunan akong share ninyo no kini bitaw kita mani mo ni ang notes nga notebook ra ni. Pero muna akong gigamit sa pag-take note, no? Pag-take note sa mga talk nila ni Father Romani o ni Sister Makhina. Okay, no? So, muna, the Father Akab, no? Father Akab Recollection 2023. Yan, no? Diyan na, no? Ari na ta sa unang abi nung gipahinumduman mi sa among seminar, no, ni Sister McKenna, no, matod pa niya, how sad it is to see a sad priest. Uy, matod pa niya, mag-uul kay siyang magtanaw og duna kunoy pari nga kining sa mga na magulanon. No, kano naman si padre nga magulanon, no, matod pa niya nga kay kinahanglan kay maayo gyud kuno nga because in God there is always joy. Mato mo na gisulti ni Sister Makina, no? You should enjoy the good, no? The joy of God within us. Yan no? So dapat gyud ay nga kitang mga Kristiyanos, no? Kitang mga Kristiyanos malipayon gyud ta. No, matod pa no kay dili maayo alang sa usa ka Kristiyanos nga dili malipayon. Nga naman tungod kay nag-uban baya kanato ang Dios, no? Managiingon niya nga if you depart yourself from the love of God, then you should be sad. May kay pagkasulti ni Sister Briggs Makina. Matud pa niya, if you depart yourself from the love of God, you have all the reasons to be sad. Maayo po gaya, no? Santo pa kung mupalayo na kuno kita sa gugma sa Dios, daghan dako kay kanang hinungdan nga magmagulanon kita. Matod pa niya, you talk to Jesus, no? Kung pananglitan kuno matod pa no, ako ra ning gi-relate ninyo at least maka dungog pud mo og unsay mga thought nila ba. Nga kun kuan kuno kana bang unsay ngalan ana, kung medyo magulano na ka, no, nya you depart yourself from the love of God, then talk to Jesus. No, istorya mo naman ay usagos ato ang problema manghigala, okay? Kana bitang naatas kagulanan, dili naman hinuon ta makighinabi kang Kristo. No, matod pa no? Now, if you muna gisulti ni Sister Briggs Makina, if you depart yourself from the love of God, you have all the reasons to be sad. No, kung wala na ka sa gugma sa Dios, murag naa na nimo ang tanang rason nga mahimo kang magulanon. So, kami na nimo mura bag sa akong mata nga. Mura magnihalang hinuon mahigala mo takahilat ba dagway ko o nga akong mata ra gyud daot. Kaya mura man hinuon og nihalang akong mata. So if you don't have Jesus, no, what do you have? Yan. Muna gisulti ni Kuan. If you don't have Jesus, what do you have? Ug wala si Kristo diya sa imong kinabuhi. Kung sa minaani mo. Munay mga sinultihan nila ni Sister Briggs Makina. Tungod kay isip usa ka kuan di ay, isip usa ka tinuod nga sumusunod ni Kristo. Naa day kay ining tulo. Faith, hope, and charity. No? Faith, hope, and charity. Sa ato pa, munang ang intro ni Sister Briggs Makina, how sad it is to see a sad priest. Nga naman, because in God there is always joy. You should always enjoy the good
the good things you have in God. Nga dili lang kay ordinaryo nga kalipay. Supernatural joy pag yun. Kaya ka na bang kalipay bang hilabihan ba nga murag dili bitaw ka dili ka kasabot sa imong gibati ba? Mo na ingon nga kalipay nga kahilakon ka. Ngano man kay murag di ka kasabot sa imong gibati ba? So mo na gisulti ni kuan namo. Gisulti ni Sister Briggs makina namo. Now, so if you don't have Jesus, what do you have? What are the things that you have? Kaya nga naman, kita di ay mga Kristiyanos, matud pa niya, kinahanglan gyud nga naa kita na ining tulo. Faith, hope, and charity. No, kinahanglan naa gyud ka ana kay kung kanang wala ka ana, may puruhang yung magulanon ka. Yan naman. Iwa ko kay pantuo, ko kay paglaom, so unsa may imong ipaambit, wala, waay gid. Ana no? So muna first kuan namo, sa first day na namo mahigala, muna among gipamalandungan. Unya ang question namo para sa among pamalandong muna, what kind of priest I am and what are my joys as a priest and what are the challenges in my life as a priest. Una among gipamalandungan mahigala didto nga hilabihan namo taong tungok-tungok ani niya. Muna sa first day, the whole muna yung mga kuan kaya aside from that, doon na po yung mga prayer, ang daghan panguban, no? So no? And then we move on to the second day, no? Dayon yakang kuan na pud ni kag Father Pablo Escriva Romani. Second day, November 8. Gipahinumduman mi niya nga kuan kanang ang usa gyud sa mga buhatono namo mga pari is bringing people to light. Light ba? Light nga ang amo gyud nga kana bitang dadong ang mga tao sa kahayag. Sa ato pa na truth ba? Truth. Ana, no? So, kuan gani may giwarningan pagani ni Father Romani, no, matud pa ni Father Romani. We are not called to talk about ourselves. Kaya kami da ikunong mga pari usahay kung magwali mi ang among isulti, ang among kaugalingon. Muna din na, no? Nga miingon si Father Romani nga tili kuan kanang talk about the light or truth and do not talk about yourself but talk about Jesus. No, pare ko ni Kristo mahigala ha. Niingon si Father Romani nga was Jesus talking about himself? Si Kristo nagsulti ba kabahin sa kaugalingon? Ang tubag ni ana wala. No, Jesus was talking about his Father. Muna diyan, no? Jesus was talking about his Father. No? Nga, si Kristo wala din nagsulti kabahin siya ang kaugalingon. Di ba nakabantay yung mahingala? No? Nga, si Kristo kung mag-istorya siya, kabahin sa iyang langit nung amahan. Mo iyahang iistorya. No? Langit nung amahan yun ang iyaha. Pero kita, ang atong iistorya sa mga tao, kami giingnan ba? You should not talk about yourselves, but you should talk about Jesus because it is your task to bring people to light. No, sa ito pa, kung mag-istorya nami, kabahin Jesus, samara nga among gidala ang sa ngalan ani, si Kristo ngadto sa mga tao. Si Kristo mao ang kahayag. And then, no, ingon po dayon si Father Romani nga the Eucharist is for everybody. No, ang Eucharistia di ay para gyud sa tanan. No? One doesn't have to discover. You have to allow the truth to discover you. Muna yung mga, no, one doesn't have to discover the truth, but you have to allow the truth to discover you. Muna yung mga ipantudlo nila na mahigala, no? Nga ikaw di ay ayaw ninyong pangitaa ang kamatuoran. Tagaig higayon ang kamatuoran nga makadiscover nimo. Kaya usahay gud mahigala, mura bag mangita taglaing kamatuoran. Mura akong panabot mahigala. Na kana bang kita sa atong pagpangita sa kamatuoran, mura kita may magbuot og unsay kamatuoran.
Mana no muna na no nga dili na mao tinuod. Mauni siya tinuod. No, muna usahay mahigala nga kanang ang atong gituuhan sayop. Kay ngano man, we don't allow the truth to discover us. Pakanindot mahigala no mga sinultihan ba mga higala nga mura o makapahinuplong po namong mga pari ba. No? You don't have to discover the truth, but you have to allow the truth discover you. Ayan, no? Indot kayo, no? Mga pinulungan ba? Focus on the thing that you could do, and don't separate what you preach with what you do. Pastilan. Kaming mga naminaw, mga higala, mura may sagmuyo ba? No? Kaya nga naman. Focus on the things that you could do. O tutuki ang mga butang nga imong makayang buhaton. Unya, ayaw og himua sa imuhang pagwali nga imong gibulag ang imong kinabuhi sa imong giwali. Because sometimes, ako maangkong ko, kaming mga pare usahay, wala na mo, maangkong lang ko ha, to be honest, doon nag-iusahay nga ang among natudlo, wala na mo nabuhat. Pero sa mga amahan God, kaming mga amahan, usahay, nanudlo mo, pero nabayagi pang tudlo ninyo sa inyong anak na wala ninyo buhata. Maumaora po nang nahitabo na mo. No, muna nga, labi pa dito gisulti ni Father Romani nga, if you don't tell people the truth, in purgatory, no, pag abot dito sa purgatorio, daghan unya ka ang mga tao nga muna ingon ni mo, Father, kabalo ka nga nga purgatorio mi, tungod kay wala minimo tudlui sa kamatuuran. Still. Kung ikaw rong pare mo timurong makuyuan po ka Ningon po ka bitaw, no? Bitaw, no? Maingon ko, no? Doon na ko no yung mga kalag dito sa purgatorio. Maingon nga, Father, we are in purgatory because you didn't tell us the truth. Muna. You told us the truth. And how can you get bored talking to God? Kaya doon naman kayo uban mahigala nga, murag ma-bored ko sila ba nga musimba ba? It is because matod pa ni Father Romani, tungod kay sa imong pagsimba, alang nimo dili si Kristo ang imong gikahinabi, ang pari. Muna nga ma-bored ka usahay. Because if you are, muna yung pangutana ba nga, how can you get bored talking to God? Kung makighinabi ka sa Ginoo, muabot ba dahil ka sa punto nga malato ka? Muna yan. Gusto mo na yung mga gipangtudlo namo ni Kuan, nila ni Father Romani. No? So, dili kita malimot ha, mga higala, no? We are called to sanctify someone in contact with God. Nasa ato pa kaming mga pari, amo yung tugutan ng tao nga makakontak sila sa Ginoo. May mga importante kay di mga higala nga mga gipangsulti namo ni Father Romani. Ganyan. Okay? No, sa atong balik-balikon mga higala ha, sumunto ha. So, first and second day to siya. No? Ito mga first, okay, no? So again, gipahinumduman po me that Christos is a gift and we should strive to make ourselves holy and we should do things. We should focus on the things that I can do. No, muna siya. Abi, no? Hindi na lang una kita ko to. Daghang salamat ha sa inyong pag-uban ako o nakakain salamat. Kada para sa ato ang saint of the day, nakalimtan ako. Ang atong saint of the day karon, ang atong saint of the day, walay lain kung dili si November 11. Sa pamahigala ha. Gahapon ko man si Saint Leo the Great. Karon ang pari mao si Saint Martin of Tours. Saint Martin of Tours. Kini si Saint Martin of Tours kuan kini siya. 11 man taron no. Natawo siya di atong 316, namatay na atong 397. Unya former soldier, no, Saint Martin of Tours, and he converted to Christianity. And then kuan siya.
disciple of Saint Hilary of Poitiers. Naordinahan siyang pari, nahimong obispo, o niya, nahimo siya nga kanang nahimo siya nga gipakigbatukan niya ang mga heretics and works for the mercy to heretics who return to the fold. So muna iyang gipaningkamutan. No, atong pare karon, ang ato ang saint of the karon mao si San Martin sa Tours. Okay, dire lang kita kuto ba higalaha. Daghang salamat kay kaninyo o nahinaot ko nga nakakuha pod mo gamay no sa akong gi-share kaninyo kabahin sa mga among recollection atong nakalabayng Pizza 7 hangtod sa 9. Nga gihatag ni Sister Briggs McKenna og sister og ni Father Pablo Escriba Romani. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.